Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Mos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Tugsibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilig pong ibos nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes o gapitsa 25 na. Buwan sa Mayo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga makigsunan na atong hatagag pagtagad mga kaigalaan kay usa ka 14 anyos nga person na apil og kapaig sa pagkasunog sa ilang panimay didto sa may barangay Liluan, lungsod sa Santander, habagatang bahin sa Sugbo. Straight to the point. Kaluoy taon ini mao nga PWD mga sukit ti paminaw nga 14 anyos na. Wa makagawas mga higala atol sa mga sunog. Inungdan nga naapil kini mga sukit ti paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin 20 ka kilo nga shabu patindaghana ini mga sukit ti paminaw. Mabalor kinig 136 milyones ka pesos. Nasakmit gikan sa duha ka mga lalaki nga tighatod og supply gikan sa Luzon. Straight to the point. Atol ni sa buy-bust operation sa PDEA 7 sa may barangay Uling, Syudad sa Naga. Straight to the point. Maka ni mga higalang mao nga kantidad 136 milyones ka pesos. Ato ni hatagag pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagban-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Atong point. kuhaon ang report ani unya mahigalang kasamang Arnold Bustamante. Ikadako ba ini mga higalang mao nga kantidad 20 ka kilo gud nga shabu ug kini mahigala maadto mga kagalaan sa publiko delikadong daghay mabuang ini mga klasiha sa drugas mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Central Visayas nagpabilin nga hotspot sa mga kaso sa human immunodeficiency virus. Immunodeficiency virus kon HIV. Straight to the point. O na batayanan sa mahigala din sa Central Visayas kay kita mahigala mo'y hotspot nining maong matang sa sakit. Straight to the point. Samtang sa laing bahin 4.8 billion pesos nga Lapu-Lapu Expressway Project giaprobahan na sa Lapu-Lapu City Development Council isip usa ka infrastructure flagship project sa syudad. Straight to the point. Usa kini ka 12 kilometros nga skyway nga magdugtong sa Cebu-Cordova Link Expressway paingon sa Mactan Cebu International Airport. Straight to the point. Aron kadto may galang mangagi diri sa Sisilex nga moadto mga kigalaan sa airport, dili na mahigala masangit-sangit pa. Kay may tabo man gud way traffic mahigala mangita ka og at least hapsay ang pagdagan way trapiko mga sukid di paminaw ari kaagi sa third bridge. Ang problema inig-abot nimo sa Cordova tuan na masangit sa mga sukid di paminaw. So muna nga duna untay kalsada nga lahos-lahos na. Kadi na ka ma-traffic mga sukid di paminaw. Kay garon grabe ka traffic mahigala sa atong syudad sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu. Ang Metro Cebu area mahigala puti ka traffic. Gumikan sa mga car dealers nga puti daghanang mga halin, matagbuan, matagtuig pila kasakyanan mahigala ang mahalin nini mga car dealers. Unya ang ato mga kalsada wa mausab mga higala. Straight to the point. Ni apod untay BRT mga sukid di paminaw, bus rapid transit. Pero mura man mahigala guay klaro nga pagka-project. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad sab karon nga buntaga, pinulpul man nga project mga sukid tig paminaw. Wa mo function ang sa iyang purpose mga higala. Straight to the point. Hangtod karon pila ka tuig na lang, wa pa gyud in taon gihapon maka totally function mahigala in taon kining BRT. Straight to the point. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad sa mga kahigalaan kay sa kauluhan na ang Korte Suprema mopagawas na karong adlaw sa opinyon labot sa wa paghatag og temporary restraining order nga gipangayo ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Straight to the At point. least natay mabasa-basa mga kagilaan giun sa pag-decide sa Supreme Court.
ngano nga wa sa mohatag mahigala og TRO labot sa kaso nga gipaabot sa Supreme Court ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Unya ato sa masabot mga kagalaan nga sila mismo sa Supreme Court dunay debate nga hitabo nila dito kay doon na may 5 mahigala nga wa muuyon sa siyam. Nabahin ko dili ko unanimous decision mga sukit paminaw. Doon na pa'y usangan ni abstain. Straight to the So point. ato ning tagagpagtagad mahigala sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the So point. ang main case mga higala dili pa ta maka sulti, di pa ta maka-conclude unsa kay decision unya sa Supreme Court nig-abot na sa main case. Kay kini man gud mga higalang temporary restraining order mga kigsunan, declaratory relief lang ni. Og unya interlocutory order lang ni sa korte mga sukit di paminaw. Ang main case wa pa. Straight to the So ang point. ila karong pagawas pinagi sa ilang website sa Supreme Court, mao pa lang ang ilang decision may labot mga higala sa matawag nato mga kahigalaag ilang decision labot sa TRO. Tan-aw na to giunsa pag-discuss sa mga justices sa Supreme Court, ingon man giunsa pag-discuss sa mga dissenting opinion sa mga justices usab sa Supreme Court. Straight to the point. Samtang Bureau of Immigration way natala nga report nga nakagawas na sa Pilipinas si Senador Ronald Bato de la Rosa. Straight to the point. O sa pikas nga bahin mga kaigalaan, atong hatagag pagtagad sab kay Senador Ping Lacson ni kumpirmar nga dunay tinguha pag-usab sa liderato sa Senado. Og si Senador Sherwin Gatchalian mo'y gusto nilang ipuli ni Senate President Alan Peter Cayetano. Straight to the Dating point. gubuta mahigala taon Senado atol ining Marcos administration kapila man magpuli-puli og kini ni ang presidente mahigala sa Senado. Straight to the Ato ni point. hatagag pagtagad dong butaga sab sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. didto mahigala sa gawa sa nasod ang Russia ni order ng Russia indikin nga kadtong ilang prosecutor sa ICC ipadakop gyud. Hasta mga judges mahigala sa ICC kay para sa Russia sovereign country sila. Di sila pwede mahigalang manduan ining ICC. Straight to O the point. hinungdan mahigala nga ang korte sa Russia mi pakita mahigala sa iyang gahom nga di mi lupig ninyo gahom. Mas labaw ning amo kay kami maoy sovereign country. Straight to the Mo ni point. mo nagdunay irony sa atong kabahin mahigala sa Pilipinas ining kalakihan Tagatanig pagtagad sa karong nga buntaga sa atong pagbanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uguban pang mga iskutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.